Guys, sa video guys, puyog misa ko ang bana guys. Mga ani og kamuti. Magsudlay siya og kamuti. Matulog. Init pa kaayo guys. Guys, naguna na. Naulahi ko guys. Nalangan sa pag-ayo sa selfie stick and guba. Pamantay ka palit og bangko, magagwantalan sa karon og guba. Akong baby guys, sunod din sa iyang papa. Maano yung among place there guys, oh, may mong log har. Ay, horsey. Ipadog na, nalinig ko sa payong. Talo. Dito ni kayo, nalimtan pang payong. Kahapon, ulan kayo kahapon. Parang maalas ko nila. Init tayo. Maliki na buhay sa Tagabukid guys. Dali ka na ako musunghay dito ni papang nimo. Ha? Lakaw lang oy. Na ay garden dari guys. Lako kayo nilang talong. Mga harvest sila ka na. Ano ka na mamanti. Lako na kailan talong guys. Huwag ka nagbunga. Ini papa dito sa tuyog dito baba. Ano ki? Oo, nagkagad si papa. Yung tipon yung mong hinay. Nasungay ako pa. Sungay din ni papa. Nagkakuya, naglakaw. Masungay na sa iyang papa. Ay, ito anday. Kanang parkata. Wala ang sako. Sige, sulog na ang sako. Wala naman ito ka. Ito sa chinilas. Mahabag. Nanami dere sa sulayan niya guys. Ug kamuti. Mama, ino ko tubig. Malo ka kamuti guys. Wala mo. Kaya ko cellphone ha? Ha? Kaya ko cellphone ba? Meron ko cellphone. Kapit kami sa sako. Ya guys, guys. Mama. Iya sana dito ako.
Papa. Sana ako ang bana guys. Nay. Nagkuha na siya sa kabaw kay sudlayo na niyang kamuti. Pwede dyan si Papa na to. Tara na. Oh. Kuha itong kuha ni mama na to. Ha? Uy, dali, dali. Hello guys. Ano talaga ma? Kautik butang dito na ko. Ha? Kautik butang. Apa na ko ma? Ito ko ko. Hindi ko ah. Ay, ano ay. Dali ako ano. Ito ko ba sa ko? Saka dito sa dapli na ka. Kaani o, dali o. Daot man na, lapin na. Kaya kanin balik na si Papa, dali. Laplin. Hindi ko tatakay. Ibidyo lang ka na ko, bidyo si Mama dali. Ha? Bidyo si Mama. Dara ka, ay pagsunod. Masyado eh. Kapag tamaki. Oo. Ano guys? Hindi siya kayo umalis. Wala na naman ko. Hindi siya kayo. Kapan kayo day? Nakong ba na guys? Agsudlay. O kamutian kami putik sunod. Huwag na ara po akong kauban guys. Huwag na ara among mga kuha guys. Oh. Gamay ra. Huwag mo na ang lugar liya mo diha guys. May na lang na. Nay gamay. Guys, mana niya mong kuha guys. Oh. Kapag sudlay niya sa kamutian guys, dara ang kapaw. Gihanga kay guys. Hanga, Huwag guys. na ang nagdala sa kapaw. Huwag na lang akong baby guys. Kikisan man ang cellphone guys. Nani guys, among gabago. Ang dirig sunod-sunod guys. Sa Wibis, magdaro na po. Daro na po diri sa kuan guys. Para magkakuhin. Para to guys no. Ang namong kuha. Sa Wibis, magdaro na po. Ulit na ni guys. Mamaya na. Init na kaya mo kanili. Na sila ang kabaw papauli. Ang kagidala na namo ang kabaw. Alright, so guys, no, bye-bye guys. Please like and subscribe. Thank you. Bye.